Mayong hapon, subli na nga gitugutan sa Department of Education ang pagpahigayon sa National, Regional ug Off-Campus Activities sa nasod liyo sa hulga sa COVID-19. Kinihuman, gipasalig sa mga hingtungdang ahensya sa gobyerno ang pagpatuman sa preventive ug precautionary measures aron nga mapugngan ang pagkuyanap sa COVID-19 sa nasod. Ani ang report. Sa pag-uhay lamang gipagula nga joint statement sa Department of Health, Department of the Interior and Local Government ug sa Department of Tourism, ilang gitinaw nga nagpabiling luwas ang pagpahigayon. Ingon man ang pagsalmot sa mga aktibidad sama sa meetings, gatherings ug festivals. Kiniuman masiguro sa mga hingtungdang ahensya sa gobyerno nga ila na nga napatuman ang tanang preventive ug precautionary measures batok sa 2019 coronavirus disease kon COVID-19. Subay niini, gipagula sa Department of Education kon DepEd ang Memorandum No. 23 Series of 2020 nga nagmando sa pagpabalik sa tanang mga national, regional ug off-campus activities sugod karong Pebrero 24. Hinuon, pagpaklaro sa DepEd Region 11 nga dili automatic ang pag-resume sa mga aktibidad sa mga estudyante ug mga magtutudlo. Kinahanglan musunod sa tanang directives, instructions. Number one, gikan sa Department of Education o labaw sa tanan sa Department of Health. Isulti sa Department of Health since they are the experts. Tumano na muna. Nalakip sa mong direktiba ang pagpailaom sa matag estudyante o magtutudlo sa medical check-up kung dunay ubo, sipon, sore throat o hilanat nga nalakip sa mga sintomas sa COVID-19. Dunay sa itambag ang DepEd 11 kalabot ni ini. You get a written, a documented paper from the Department of Health with respect to your intent to conduct off-campus activities. Samtang, sublisab nga giklaro sa DepEd 11 nga dili compulsory o dili angayan nga makaapekto sa grado sa usa ka magtutungha ang dili niini pag-apil sa off-campus activities sama sa field trips o JS promenade. So that includes field trips, that includes kining JS Promenade o kining mga uban pa. Voluntary lang na and then no grade requirement. Subay niini, gimando sab sa DepEd Region 11 ngadto sa matagtungaan nga siguraduhon sa kanunay ang igong supply sa tubig, sabon, hand sanitizer o rubbing alcohol sa ilang mga eskwelahan nga usa sa mga pamaagi aron malikayan ang COVID-19.